Sorry bro, sorry. Napislit man din ako. Good afternoon mga guys, mga kabangas. So, gikahugyawan na mo ning Nari, single. electric stove nga ang itubil sa to, Brad. Use oil sa sakyanan, ini use oil. Oil nga. Kung oil nga prito, pwede. Pwede ra. Pwede daw kunin sa oil nga pinirit, giprituhan o use oil sakyanan na raw. Karang use oil na dili pa ginamit. Ay, bangas ka. Oh, nara mga kabangas. So, kani. Ang order ani pila to, Bradex? 2.5. So, sulti lang, unstock ka ni. Dili ningon nga buhaton pa. Ito, wala lang lupot. Pag mubayad og 2.5, kuha. Buhaton pa man din ha. Ah, buhaton pa. Okay, yapas ka sa akin. Ah, lagi. Oh, nara mga igsono. 2.5 ra. Ano mo ni? Oh, muna yung salin-salino biro. Dahil mo yung Araw. ko sa liro na. Oh, tipid kayo. Imong isa ka galon ani abtag isa ka tuig. Tuig. Hindi ka biton. Oh. So bago ni nga imbensyon ni Brad Lolong. Oh. Oh. Kamu na sabar. Tidak ada mga kanila mo, kita tiis ba boy, ano ba? Oh, lagi maglata ba? Order ko ani Brad. Oo. Usab ni kas basis. Di aya ako na item. Item sige. Order ko Brad. Mahal kayo 1190 ang Brad. Price gas. Yan yung iwan ko siya pala barpatobel. O gani. Gamit nila. Order pero magkilos-kusa lagi ta kami ituman. At dili kay mo itong yun ka parehas kahoy. Okay. Imagine na mo ito maginay mo gigol nga lipat. Ay bangas ka. So Pinoy yan. Grabe ang Pinoy yun. O na raw. So to 5 rin yung mga igsoon. Ay wako naka-mark up. To 5 kung ikaw matos bukid nun. Oh, pero ako yung mukha 3,000 na ni. Kaya ako itihan. Di ba? Oh. So nasa riyang hunsoy-hunsoy oh. Wala oh. O ha? Ito na yan dapat. Filipino made ni. Pagduwa sa inyo sa akin ba? Yan. Napo yung blower oh. Ada na siya. So night charger ani mga igsono mga kabangas oh, night charger. Oh, so gidemonstrate na Brad Lolong oh. Oh, yung gikunik ang hunsoy oh. Wala yung blower. Patapan na ng blower bricks. Oh, apil lang blower. Isa kasit na. Kung dili nimo, dili apil lang ni pastor og blower. Pwede lagi apon siya maguyog. So isaksak na gyapon sa kurente. Isaksak na gyapon sa kurente. Dili apon. So di sa musika way blower. Sira yapon pero ang nagtula ni Gilas ang blower. Tipid siya. Dipit siya kay Kamay ra tayo. ng huyok. Ay bangas. Kamay ra tayo. So naday sa isaksak na gyapon sa kurente pero pilar na kakwan. Gamay ra man na. Pwede man ni milisan pa namay dako ani. Kung gusto ka lauyag mo dali kayo. So may gilong agas kamuti karon Brad. Ah, okay. So ayos kayo. Ah, itong ko na. Ako order ko ani. Mga kabangas. Alright. So, alright. See you next time. Babu. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator, made